RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hello na anak. Eli, tulog wala di imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda bakal papay ili tulog anay. Di sa kunsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa pang Laylay. Hain ka magikan. Ayaw. Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Subilanon, ang Laylay ni Mila. Motel. Pero kanang nindot ha, aron ganahan kang mo stay o panako. Ha? Taro mamoy. Asa bitaw, ma'am? You think I'm kidding? Do I sound like I'm joking? Oo, ma'am. Dahil seryoso na ako sa pagsulti aron mo to, ha? Gihugtan niya maayo ang pagkakos na ako. Felipe, bahiba paghihatod ko dito sa pinakanindot nga motel sa Gusto. Aron mapundo ka o panako? Ha? Now, does that sound serious to you? Kay seryoso ko, Felipe. Gusto ko ikaupan pa. Komedyante man ka, ma'am? Really? So, kumensyara para ni mo ang magkikupan ako? Okay ra. I don't find any problem with that. Hit and run is fine with me. Hit and run?
Wa ko makasabot, ma'am. Dili taon ko yun ana, ma'am. Uy, dagong saan ang pagbiya sa tao nga imong madasmagan, simba ko. What? Now that's funny. Ha? Wari mo masabti ang kung ipasabot sa hit and run, Felipe. Okay. Aron, mas makasabot ka. Familiar ka sa one night stand? Oo. Have a one night stand with me. Unsa, ma'am? Oh, lihorong ka. Ngano? Kung ba ko na kitang motel ning kapita? Niya pa ta sa... Unsa man ning kapita? Kamaisan ang masigakilid sa dahan? Pero gano'n ang hunong magta. Nakalitan lang ko si mong kaprang ka, ma'am. Oh. Kung komedya manggali na, makakurat. Pero kung seryoso ka, labaw nang makakurat ang imong kaprang ka. As you see, liberated kong pagkapabahay, Felipe. Nagdako ko sa laing nasod where sex is casually done. Ana di dito, ma'am? Oh, ayaw lang kalain, ma'am, ha? Pero ni amang ka sa probinsya, god. Pero baya bisan din sa probinsya, ma'am? Kung makatiming kag laing lalaki nga ma-interest nimo, sakyan baya gid ka? So you mean, dili ka interesado na ako? Dili. Oh, wow! Abi ba na ako kaguray prangka? Hasta masablagi ka? Sorry kung na-insulto ka, ma'am. Pero ang tinuod, bag-o lang kong namatyan og asawa og... So, biyudo na di ay ka. O, ma'am. O, Nisa mo taga akong interes ni mo. salamat, ma'am. Pero ako'y plano nga mangyatak sa katungod ni Senyorito Stanley, ma'am. O sa kamatayon sa kong asawa. Giuban ako sa paglubong ng akong kasing-kasing niya, ma'am. Interesting kagid kapag lalaki, Felipe. Well, dili ko i-push ang akong kaugalingon sa pagkakaroon. Pero gusto kong mas makaila pa nimo. Friends? Busy man ang... Unsa na? Nga nung gibutang na nimo? Wa gyapon. Ay, busy magyapon ang... Ambin na. Ay. Wa kay hinungdan. Ay. Ako ni manawag. Punyeta. Kagahapon patang nagsigi og panawag sa ilang linya. Hangtod karon busy lang gihapon. Ha, napudpud na kining akong tudlo sa pagsigig dial sa ilang numero. Pero wa gihapon. Punyeta. Ah! Hala, gipustak ni mo auditibo, madam. Dayala pag-usab masing. Ha? Mo pagka ni pagbundak ni mo nyo na. Kadayalo na usap. Musupa ka. Ay, dili, God. Unsa na? Same as pariha. Imposible. Guba tingali ka ng atong linya, masing. Imposible dili gid kita makasuod sa ilang linya sa airline company. Imposible gid kaayo. Kung dili pa gyud nato sila makontak sud nung adlaw. Ako na mismo ang moadto sa syudad aron makapabook og ticket. Si Austin. Hi, si Austin.
Agay. Limot ko nga, di mo maayo singpit kini kagong paso sa buko-buko. Agoy, nalimot ko. Mihayang ko. Woo! Uinay kong takilid nga, dili pa na ito lang akong buko-buko. Kalisod ba ini? Biis ay bangag sa ilong. Ubangon lang yun ko. Ay! Ting pahuay man yun unta ron akong orasa. Kung walay lang ka si senyora. Pero saon mas pagpahuay nga murag. Ay! Alingiing magayo. Huwag ko makasabot sa kong kaalimuot ini. Agoy. Ana na may katol na mahinoong samad. Agis pasok buko-buko na. Hey, kalami ba yung kautun? Ingon gini kung may samad ka. Basta pa ingon ganing mamaayo, katol yun kayo. Sus, kalami yung kautun. Pero di mahimo. Ang tuson ko lang ang kakatol. Agay. Uy, pura magnanggimok nga kung buko-bukos kakatol. Pura magdili. Di pa da kung di kauton. Ay, akong suwayag kaut ang kilid gamay. Samot maghinuog kakatol. Purag lami naman yung kayong kauton ligbayo. Kalami yung pamation nga kung gikaut. Uy, higaw na. Nawawa ng kakatol. Undangon na ako. Uy, asa maron? Pura magbigimok sa kong buko-buko. Sa kong samad. Kakatol, kaliksi ba ini? Di man magpaundang og kaut ning kanahan. Ano ba ni, uy? Katol magyug kaayo. Murayo ng gimok. Mutalikod ko sa samin sa aparador. Tanahon ko gani ning murag ng gimok kakatol kayo. Natungod na ko. Akong lingion akong buko-buko sa samin. Nagimok! Ud yun! May dagang ud sa akong samad! Leche, akong sugot. Dili mahimong hunungan ni Masing sa pagpanawag ang ticketing office. Hangtod nga may mutubag ni ini. Dili ko gyud pahunungan kadto sa pagkontak ni Masing. Hangtod nga may mutubag. Imposible kayo. Nga way higayon nga mabakante kini. Na-timing lang gyud tingali. Nga sa matag higayon nga modayal mi sa miagi. May nanawag usab ni ini. Busa dili na ko pahunungan ni Masing. Hangtod nga may mutubag sa maong linya. Ay, ako nalay mo adto ni Osting sa iyang lawak din sa luyong bahin sa mansyon. Murag karon na ko buot magmahay. Nga misugot kong mamahawa usab ang laing duha kakatabang. Sila si Sita og Tutang. Sila si Masing na lang hinuon og naring ang naibilin. Doon ako sa lawak ni Osting. Unsa karon? Tingog karon ni Osting. Unsa kahay nahitabo? Kana niyo, kamuday nagdagatul sa akong buko-buko. Mamatay mo mga ulura mo. Senyora, tabagi ko. Unsa ka nang imong gibuhat? Ud. May daghang ud sa akong samad sa buko-buko. Ako sa lagi pagkuha. Ud? Nabuang ka? Nganong giud man ang imong samad? Hapit na kadto mamaayo din ang gawas kita sa ospital, Osting.
Ing na lang yun, nga may tukarasan ang imong tapol, o dili ka buot nga sugoon. Tinuod na akong gisulti, senyora. Nakita ko, ang akong buko-buko sa sabin, may dagang uod nga, nang gimok sa kong samad sa buko-buko. Inungdan ka katol kayo. Katol yun kayo. Nang gimok kini, senyora. Kanlato na ko ang uod, pakiton ka. Niya. Jose! Di ba? Kita ka? Niya, akong giguptan. Ang gimok pa gani, matagikap ko sa bahin nga, katul kayo. May udyot ko nga magkuha sa bahin ni. Kapag nyo, may naikapansan ko. Ako nang kuhaon. Diara, salbahis ka. Tara, senyora. Senyora, isuga ka. Masaylo ako kung iluod ka sa kong ipakita nga. Masaylo ako, senyora. Nagimok na samsa kong buko-buko. May uod na samsa ni Gimok. Kanina pa ko nagsiging pakuha nini. Buwa pag yun mahulot. May naikapanasag ko nga uod sa akong buko-buko. Kakatol yun. Senyora, tabangi ko. Kalawa ko noon sa kadaghanan ka ng uod ka na sa akong buko-buko. Tabangi ko. Mutalikod ko. Senyora? Ano? O siya malikita sa akong buko-buko? May uod ba nga daghan kayo? Mao ba? Kay galaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama. Tulaga